95.3 FM. 85.3. 85.3. Sa imong pagkatao, adunay maayong plano ang Ginoo
imong kinabuhi Jesus lamang ang bugtong bandin. Pagbantay sa tanan panahon kay ang pagsulay ikaw gustong kugana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Imo siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tandang butang may katapusan, Bayong buntag sa tanan mga igsoon. O sa itong mga pinalanggang mga follower o listener sa Sign FM, inigyon na lugad sa City of Balog, Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros, Oriental. Sa ngalan sa labing alangdan ng Diyos, awag sa pinagpiyasa sa kalakitan. Sa ngalan usab sa ato nga station manager Reverend Gideon Candelario. Sa ngalan usab sa ato nga general station manager Reverend King Ryan Makasaol. Ano usab ang inyong mga higala ubos amigo sa FM Radio sa 95.3 sa dial sa inyong mga radio seats o sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao. Ilabi na sa laing mga nasod. Mayo buntag natong tanan adlaw karon nga Domingo. Happy Sunday everyone. Ang salamat sa kinabuhi ni Brother Glory Donaire Fortuna. Pagkaroon na siya mensahe mga kaisunan. Bisayong good morning Pastor. Happy Sunday. Happy Sunday everyone mga kaisunan. Although next Sunday ato na sabta sa lain na area sa 20 City sa pagbisita diya sa Kasagangan. Ato mga kaisunan diya kanunay nagmadasigon, kanunay naghatag og panahon para sa himaya sa Dios o pagpaambit usab sa mga mensahe nga gikan sa balang kasulatan. Labi na sa pamilya ni Pastor Arnold Pomila Danton, sa pamilya ni Pastor Nonoy Arias, o sa pamilya usab ni Pastor Argos Arias, Arias family, iya sa maong anak. Olo kapit na sa Thanksgiving diri karong sunod bulan. Sunod semana magkaigsunan, sunod na Huwebes, may nabot ng Huwebes Itsauno ng Diyos sa Mayo. Muna nga ano na na po may mga pagpangandaman sa paglagyaw sa maong pagpangahoy igsoon. Kunya doon na may mga huwag ginamuhoman o flooring tungkol kay kulang ng simento, kulang sa buong palas. Muna nga tasayod ko nga kinigtanan ni taguan kita sa tanan natong Panginoon. Tungkol kay kulang naman ang 20 kasako nga simento ang mga upat yun ka kubiko nga balas. Muna nga sunod semana magkaisunan kabanang tabang sa Ginoo. Patagpuan ta sa atong mga Panginoon nalang sa pagpauman sa liwat sa atong pagpa-flooring. Although mga igsoon wala pa magitay sweldo sa permero nga salary sa first shop tungkol kay naulahi maguta kapapirma sa mao nga chiki sa amo ang sweldo sa panarbaho sa Negros Oriental State University. Nakapagpasalamatan ng Ginoo yung ipayalang trabaho alang sa itong paginalang sa itong pamilya, alang sa pagpadayon sa mga bulaton sa pagpalapnag sa mensahe sa itong Ginoo. Kay nagkinahanglan sa financial mga igsoon, ilabi na sa mga bulaton sa simbahan. Kaya nga atong ipasalamatan ng Ginoo sa mga panahon kaya gihatag ka nato ulo makadawa kuno man usab ta sa atong trabaho tungod kay naman ang mga holiday ng mga adlaw ulo niya sa pizza uno kay Labor Day man ang mga igsoon manasab na yung holiday na sa asa mo mga pagpanarbaho kaya nga ginagubos nga lagam kanunay nagdasig sa matagusa kanunay naghagit ang ulong sa Ginoo at naganatong panahon ang Diyos kanunay hari ang iyang mga pulong na ipaghatag ka na ito iya kanunay
may magtultol, maghatag na ito kataugan kanunay. Ang ato karon nga topic ko kay so, pagkabanhaw mga kaigsunan. Ang ato nga tema mga kaigsunan, si Jesus at pagkabanhaw o ang kinabuhi. Ang una ang si Jesus sa atong kinabuhi. Siya na ang nabuhi nato, dili na ang tawanan nato. Kinaiya. O may buntag ka natong tanan mga igsoon nila binasa akong pamilya sa akong tulo pamilya sa kamukangan sa doon akong kumangkon kay may bakasyon sila sa pipila ka mga simana kay naraywa may klase maguna idikan sa elementary hantod sa senior high school. Pero ang college mga kaigsunan o niya pa sa Hunyo ang graduation maumatas na at magyod ang amo nga kanilay ang pagtrabaho. Although may sumiibig na bakasyon aron mo yun may obligasyon. Pero maunay amo ang pagpahulay sa panimalay padayon lagi ako ang pagsweldo na ng mga kaigsunan. Mag-upload ang mga kaigsunan. Labing kabanan ng may gugmaon kang nandun sa mga ikaw ang pinugdan, ikaw ang tuburan sa tanan namong mga utang, among gikinahanglan matag-adlaw. Salamat o Diyos sa gininawa, sa puso na imong igamit ka namo, imong ipagamit ka namo. Salamat o Diyos sa tingog, sa panahon na imong ipiyag ka namo, Ama. Salamat o Diyos na imong natamnahan sa mga kami magapaminaw sa imong mga pulong mga mensahe. Ikaw maghari ka nunay sa mong kasing-kasing unaw nagsarabutan. Hindi na imong mga pulong ko imuhatag ka namo kadaugan. Ang imong pulong mauimuhatag ka namo o iya ka nunay. Na kami maglakaw na nunay mensahe. Na kami maglakaw o Diyos na nunay direksyon bilang kami mo, Ama. Salamat sa akong asawa karon na nasa Saudi Arabia. Ikaw Diyos manalipod sa iyang mapaulay din yung mga tao magkakabirong sa iyang mga kauban, sa iyang mga amo o Diyos. Sa mga station manager sa iyang pag-travel ay nung yung mga dapat o ba sa iyang pamilya. Manalangin ni siya o Diyos tagwa sa tanan niyang panginagan. Kung pagpahuman usap sa balay nga anak po anak, kung sa mga katawan o Diyos sa mga dapat sa sityo kalutugan para kay sa mga palabuyo. Kung sa tanan mga katawan sa mga dapat o pinagsunod sa maong nga programa ang pulong mo inabuhi ko. Kung sa tamanin yung mga dapat o salamat amahan na imo kami gisuplaya, imo kami kitagpo sa tanan ng mga pagkakuan. Sa tanan ng mga kaigsunan dito sa Walog, sa tanan ng kaigsunan dyan sa Pilipican, pinanguluhan ni Pastor Ipermet Contreras. Sa dapat sa kangkalo Diyos sa kanimalay ni Pastor Arnold Pobida Canto naman sa pamilya ni Pastor Noel Arias. Isa pa man ini maong tuwid o Diyos maparaw ang maong kabalang kalabuanan alam sa paglimaya paggay ka na kanimo. Kasi ikaduhang magpasalamat sa mga lapit at tindog na o Diyos ang maong kabalang kalabuanan. Salamat naman na ikaw magtagpo sa tanan na mo mga pagdaman. Kung sa upan pa mga area o Diyos na nagkinahanglan sa imong mga pulong mga mensahe. Ako sa tanas kinapoy ni Pastor Argos Arias sa iyang pagbiyahe kanunay gikan sa apat o maimong sa kaloyahan. Ikaw mag-aunang mag-ulahin ang kadaugan kasiguruhan na agad ka ni Lord Jesus. Kung sa paman sa ni Evangelist Mercy edan ni o Diyos ang laasang na kabiti. Ikaw sa mga manalangin o God ang mga igsoon sa Manila o Diyos ikaw mga manalangin magtagpo sa mga Panginoon. Na kami o Diyos magkinapag sumala sa ilong mga tulog mga mensahe. Yung himaya, alayon ka ni mo ang tanan. Ang isabi ka na kanimo ang tanan tungkol ka wala imposible na tanan. Ang tanan mahimo, ang tanan mabuhat ni mo ba? Tanan ka ikaw ang Diyos ng gamahan ng wala na ilaing paso ng tinapon. Yung himaya, alayon naman kanimo ang mga isang alam Jesus ang tanan mo gano'n. Amen o Amen. Salamat sa Ginoo may isuon sa mga usapa, maibot na ka ng tanan. Medyo i-action kita pag-aw mga isuon. Tungkol kay kapong adlaw imo na tayo ihimo nga mga awit makalangit ikan kayo sa alauna hangtod gyud alas 4. Una nga paghuman gyud nako og kanta mga kaigsunan lahi ra magud nga magkanta kag -1 tungod kay ikaw may makapas sa pinakataas nga tingog dili kay parehang gitar nga kung mubuing mo tingog ang gitar pod mag-agad nimo.
Pero kung minus 1 imong kantahon mga igsoon, grabe gud ka stress sa gininhawa. Kay siyempre imo makapasok ang pinakataas nga nota aron makuha gyud ang pinaka higher nga level sa kanta igsoon. Kining tanan mga kaigsuonan, gipiyalan tas Ginoo sa tingog, gipiyalan tas Ginoo sa hiyas. Kaya ang gipagamit kanato ato po ni nga gamiton para simaya sa atong Ginoo. Labi na sa paghatod og mga mensahe ikan sa walang kasulatan, ato sabi nga hatagan og dakong importansya og panahon aron ang pulong sa Ginoo mao mohatag kanatong kaliton. Ang pulong sa Ginoo may mohatag kanatong kadaugan. Ang pulong sa Ginoo may mohatag kanatong kahayag sa panahon nga naatas kangitngit. Siyempre dinis kalibutan dunay mga sitwasyon mga kaigsuonan nga magduha-duha ang tao. Dunay mga sitwasyon igsuon nga dunay mga pangutana nga moingon napakaha ang Ginoo. Igsuon naagid kanunay ang Ginoo. Ang tao lang magduha-duha kung doon na may Ginoo sa kinabuhi. Mao nga ang ato nga topic karon pagkabanhaw o ang ato nga tema Jesus ang pagkabanhaw o ang kinabuhi. Even si Lazaro mga kaigsuonan ni atong mga panahon na sa diha nga namatay si Lazaro sulod na sa 4 ka adlaw nabanhaw pinaagi ni Jesus. Igsuon sa atong kinabuhi ning kalibutan kung naa si Kristo makari kanunay kung nagtay paglaom sa kalibutan. Dili ta mawad-an sa paglaom kung dunay Kristo sa kinabuhi. Pero kung wala tay Kristo igsuon, daghan kay mga rason, daghan kay mga pangutana. Muingon ang tao mga igsoon, ako ba ni makaya? Lisod kung walay Ginoo sa kinabuhi. Kung walay Ginoo ang tao, naa ang kagubot, naa ang pagduha-duha, naa ang kalisod. Kanunay gikwinta ang kalisod. Pero kung doon na kay Ginoo, walay kalisod may igsoon. Kanunay gimensyon ang kapait, bisag nindot ang kinabuhi. Hello. Bisan tamukan patagbahan din sa kalibutan, kung walay Ginoo sa kinabuhi, sikir gitang kingon, piting paita biya pastor ay. Hinumlumi atong hinumluman nga ikaw ug ako buhi pas kalibutan. Walay pait kung doon na kay Ginoo, kay kampante ka sa kinabuhi na gibiyag sa Ginoo kanato karon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Roy Kalumag, nagwasosab sa atong programa, labi na sa mga Kalumag family o sa FM radio, nagibiyag sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi tungod kay naasab ni sila sa social media. Sa itong mga kaubanan diha sa Shine FM o sa diha sa Pasay, sa mga Saison family diha sa pamilya ni Pastor Renato Saison, minlabay nga mga bulan dito kami bisita, ilabi na sa panimalay ni Pastor Resi Baldonado, kay sila mo'y una nato na communicate minungdan nga natukuran og FM radio sa mao nga dapit. Mao nga dunay mga sitwasyon mga kaigsuonan nga dili nato damon nga atong ikahalubilo ang nagkalain-lain mga pagtulunan, nagkalain-lain ng mga pundok o title sa simbahan. Pero ang importante ikaw ug ako kauban sa trabaho sa atong Ginoo. Usa sa ato nga naila-ila atong minglabay nga mga adlaw diya sa barangay Santo Niño mga kaigsuonan. Undo mga kaigsuonan dinis kalibutan doon na magoy doktrina nga gitawag og Oneness, doon na ko'y doktrina nga gitawag Trinity. Dili ta mo laban sa atong doktrina, atong labanan ang pagkamaayos Ginoo. Kay ikaw ug ako itawag aron magwali sa maayong balita pinaagi sa balang kasulatan. Ang importante magkasabot ta unsay tumong og katuyuan nganong gituga o gibugna ang balang kasulatan aron ipaambit ni adto wala pa kay balon niini. Ang mga alagad sa Dios dili pwedeng mag-irko, dili pwede nga maglalis pinaagi sa pulong sa Ginoo. Kay dili na ikalipay sa atong Ginoo igsoon. Sama kami adto ang mga tinun-an ni Jesus nag-ilog, nagpatas anay, kinsay ilog nilang labaw. Ikaw ug ako walay labaw nato, kitang tanan mga tinudloan ta ni Jesus. Lamang atong tunan o kinabuhi ang pulong sa Ginoo aron walay irko, walay debate, walay lalis. Mauni akong sakto, mauni sakto
kay mauni adlaw nga ipapahulay. Sa adlaw pa lamang naglalis na. Ikaw ug ako, Ikson, dili na angayang lalisan ng Sabado Domingo. Dili na angayang lalisan ng pagkaon. Mismo ang mga taga-Roma, ang nasulat sa Roma, kung imong gibalaan ang tanang adlaw, gibalaan na para nimo. Kung maghisgot ang pagkaon, itagaan o kagawasan ang tao. Diha sa kagawasan, diha ko kamaila, kung dumabag kay Kristo sa kinabuhi. Imin ba? Ato ning basahon, Ikson, sanglit ang atong oras nagdagan. Ulo ang atong tingog maikson, may aksyon yung kulap sa akong adlaw. Kay pagkahuman maikson, grabe yung kakapoy ang akong lawas lami kay may katulog. Kay gikan sa launa hangtod alas 4 kapin, ang pinakataas nga nota sa -1. Manigkamot magita maikson, kay dili man pwede kung -1 imong katao, mo atras ka. Pwede magyun ang tibaga, Ikson. Imin ba? Una nga nagbisita sa mga to nga bayaw ato usab siya gihatagan pagis diri sa pagkanta maison in one time mga kaisunan gahapon o siya may balik sa iya nga area diya sa Sibulan. Ang iyang mga anak kadua ka bukya nga gibilin diri aron pagbakasyon usab sa pipila ka mga anak. Ulo kani ato mga kaisunan sa among nga kahilig na nag-edad mi o nag-edad ko 17 o paubos mga kaisunan. Mao gani among hilig kani adto nga magsige mig intra og singing contest. 5 may kamanagsuon igsuon. Lain-lain mi og apelyido. Ako wala ko mga alias. Kay ako may nauna kani adto og naila sa palibot mga kaisunan kay hilig gyud ta og singing contest. Mao gani amo ang paborito kani adto. Una ako mga ginikanan, kuyog sila akong mga igsuon, akong mga igtagsa na taga-Nagba, mga Ari family. Nag-ingon nga, ato dito na singing contest. Mag-practice ka namin may karaoke kani ato na mga multiplex. O niya, magpasiaw na mag-unmi ka na ato igsuon, kaya may ingon man nga. Na masipyat nga mga judges, na makadalag yung tao, makapalit dito puso o ginununan. Kami kani ato maison amo ra kang gi-enjoy ang among kinabuhi kani ato, pero dinis kalibutan diya sa pagkakristohanon wala na na maison. Una nga kani ato salamat to ka training namo diha sa kalihukan sa kalibutan igsoon. Pero doon na dahil plano ang Ginoo na doon ay FM radio nini, doon ay FM radio diha sa sitio Kalugtugan ug doon ang pagwilain nga FM radio dito sa Alcantara area. Muna nga karong Mayo mga kaisunan, doon na po tayo invitation nga, sige pastor, ari po mo diri sa Thanksgiving. Kanya sa 26 doon na po invitation na ito mga kaisunan. Iko itong paningkamutan, kutob sa itong mahimuban ang tabang sa Ginoo. Gani kahapon maiksunuan ko kaantos kansuman din. Kaya doon na invitation ng itong General Station Manager nga si Reverend Kim Ryan Makasaol. Kung ako'y kauban mga kaisunan, although okay lang yun mga kaisunan, pero na ang priority diri mga kaisunan matupod nga yatagan o panahon kinangandam sa misa ikaduhang pagpasalamat dining mga dapit. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Belenario Florentino Escape from Davao City. May punta kanyang tanan diya sa mga Florentino family. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo, ang Ginoo maghatag na kaninyo kadaugan kanunay labaw sa tanan pinaagi sa mga mensahe kanunay yun nato ni kinabuhi mga igsoon. Labi na sa kinabuhi ni Sir Daddy Fuentes sa mga Fuentes family diya sa Kanghatap. Ako ang estudyante kaniya tutuan sa Australia si Dong Arnel Fuentes o niya diya sa Saudi Arabia. Doon na po tayo estudyante diya mga kaigsunan kaniya to sa year 2007. Muna nga malipay ang inyong nga lagad na ang atong kinulo, ang ato nga gisiran sa kaalam mo kay balo dinis kalibutan ning uswag nahimo ng mga manager, nahimo ng supervisor, nahimo ng mga magtutulo, nahimo ng mga maestro na kauban na sab nato anak mga kaigsunan. Wala may laing tumong katuyuan dinis kalibutan doon namatay edukasyon nga naman ato po ning isir nato suban
Diha sa pulong sa Ginoo na ako tayo nakatulad pinagi sa kala mo kay balo gikan sa Ginoo ato kuning itudlo ngadto sa kinahanglan. Amen ba? Magtudlo mga nitas kalibutan, how much more diha sa espirituhanon nga bahin kay nagkinahanglan magyud ang atong espiritu diha sa pulong sa Ginoo. Kay ang atong physical nagkinahanglan manikalan-on, nagkinahanglan usab nato ni nga atimanon, dili sa nato ni abusaran, dili sa nato ni ihubog-hubog, tanan nga kahilayan, ambingan nato ni kay balaan man ni di gama matas Ginoo sama sa iyang dagway. Kung ato ni kabusaran, nagpasabot atong insulto ang Dios, atong ampingan. Okay na makakaunta katulo sa Oscar na doon ang may pagkapin, painit, pangapin mga Igsoon. Although ang painit mga Igsoon sa Hilonggo, dili na siya pwede pangapinan nila Igsoon. Amen ba? Salamat sa Ginoo doon na sa imensahe. Thank you Lord sa imuhang mga pulong. Dalaygon ikaw sa walay katapusan. Glory to God and highest. Amen. Salamat sa Ginoo sa kanabuhi sa mga Fuentes family. Uludagan yung mga Fuentes family area sa Bais. Doon na ito yung Fuentes family kami ang tumang kaisunan. Bata pa ko na-eskwela ko high school sa Bais. Nagkasulog mi sa kalingawan pas kalibutan diya sa mga Fuentes family. Ikumao din ni Bitsukihan niya kay kami ang tumaison. Diri patas bukid, dili magyuta kayo sinati sa kalayugon sa syudad. Una nga sa diha nga nagdagko ta hangtod nag-eskwela na ta, hangtod nakahuman na ang syudad ug ang bukid mga kaigsunan. Maunay atong gikinabuhi. Labaw sa tanan atong gikinabuhi ang pulong sa Ginoo. Kay nanarbaho man ta sa syudad, nanarbaho sa tas bukid. Pwede sabtang magbunglay, pwede sabtang mananong, pwede sa tanan nga trabaho atong gipanagkamutan nga makahibalota. Uban ang tabang sa Ginoo. Importante ikaw ug ako sa bisan unsang kahimtang sitwasyon atong paningkamutan sa nga magkatunta. Labaw sa tanan diha sa Biblia. Dili lamang ta maningkamot nga magkatunta, ikinabuhi sa ang nakatunan. Ay mao gini gustos Ginoo kanato. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Maribao Marmi nagwas-usab sa ato nga programa karon. Happy Sunday everyone, ilabi na sa atong station manager diha sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardenia na makauban nato in personal karon nga Mayo 17 niining sunod nga bulan. Hapit na. Sunod semana suman Huwebes pizza uno na gyud. Unya magdagdiyo na usab ang atong mga kaigsunan alang sa pagpangandam. Unya nag-focus Ginoo nga mahuman gyud ang flooring hangtod sa gawas. Unya mangandam na sa pagpangahoy. Wow, grabe. I-enjoy lang ko nato ang atong pagpangalagan sa Ginoo. I-enjoy nato ang trabaho nga gipiyang sa Ginoo kanato. Dili nato ibutang sa atong una-una makalisura gyud Pastor Ray. Mapaganit ta ng trabaho lisod na. Mapaganit ta ng eskwela lisod na. Kinagan mga estudyante wa pag-anay kasugod ang semester wa na nagundag na kay nahadlok kay lisura gyud Pastor Roy. Ayaw mapaganit ta kay eskwela ningon natang lisod. Walay lisod kun dunay Ginoo. Umangani ningon ang Biblia, walay imposible sa Dios. For with God nothing shall be impossible. Walay imposible sa Ginoo. Pero sa tao mga igsoon, mingon pagkalisura. Pait magod. Ayaw sige i-mention ang pait. Kaya mapait ko ng ato ang kinabuhi kung masigit at mention ang pait. Sige na itong gideklaran ang pait. Walay pait kung tunay Ginoo. Mao nga si Jesus niingon siya, ako ang pagkabanhaw o ang kinabuhi. Kung naay Kristo sa kinabuhi, wow! Grabe. Ma-enjoy ka sa panalangin sa Ginoo. Gininhawa, kusog nga iyang gihatag ka nato. Adlaw-adlaw atong gabiton usab ni alang sa atong inadlaw nga pagpanarbaho. Dili lang po tayo magsige pugkalo ng ato ang panimalay, magsige tulala mga igsoon. Ayaw. Inyong ubos nga alagad mga igsoon. Kapuyan ko magpungkalo eh. Kapuyan ko kanang few minutes, layo na kayo na. Maglingkod ko. Di ko mahitabukan, maglingkod ko.
sulod sa usa ka oras mag-init na akong lubot. Gawas ko na atas sa klase. Normal man na, trabaho man na. Nagipiyal sa Ginoo ka na to. Kung mag-discuss. Una nga, pirmirong introduction, may sundikan sa alas 8 hangtod alas 5, siging yaw-yaw. Paos pag-uli mga igsoon. Mamanay atong papel sa kalibutan. Kung asa tagipailunas Ginoo, di atong ampingan, atong alimahan, uban ang tabang sa Ginoo, dili sa nato ikapasigar mo. Kay kining tanan maigsoon, gipiyalan lang gitas Ginoo nini. Human ining kinabuya, mawagtang ragitas kalibutan, ang magpabili nato, matutpaspasiyaw, lama sa handumanan, ang maayong kinayang batasan. Diba? Handumon ta. Pero doon naman ko'y mga kontrabida. Katong dili ba makauyon sa imong kinaiya nga bisan ayuhon pa nimong atiman. Si Jesus, tanan nagagustuhan kani atos mga tao. Kaayuhan milagro gihatag ni Jesus. Pero unsay gihimo? Natural lang na mga igsoon kay doon naging kontrabida sa kalibutan. Mao nga si Satanas. Maumangani kung ang tao ang nagiyaan na demonyo, kontrabida yun as Ginoo. Pero si Jesus layo pa, nakailan na ang mga demonyo. Ang problema mga kaigsunan, kung ikaw o ako magpagiya sa dilimaw, kay walay pulong sa inyo. Ato na ning basahon. Atong basahon mga kaigsunan din sa sinulat gayon ni sa mga diri sa Juan Kapitulo 11 versikulo 17 ngadto sa 28. Nag-iskot ini og pagkabanhaw even si Lazaro. Ato ni nga usa-usahon kay dunay porsyon ini nga mao nga bersikulo nga gimahayan si Jesus sa usa ka babae. Kaning ingon siya, kung naa pa lamang kaunta diri di gud ni mamatay ni tawanan. Na mga alagad sa Ginoo mapuno biya tag pagmahay. Ni atuwa kasabot sa pulong sa Dios. Pero kung ikaw o ako nakasabot niini, wow, malipay ka, kay gitudloan ta, gikoreksyonan ta sa mensahe sa Ginoo. Wala ta pasadi. Pero doon ang magoy mga tao di kayo makaagpas. Hello. Naitaw nga gi-ordinary ba ang mga sambingay? Gi-ordinary ba ang mensahe sa Ginoo? Muhinungdang bukulaps ang ilang mga pagpangalaga. Daghang mga rason. Matod pa sa usa ka mensahedor. Usa may inyong pilion, kanang pasagdan ra mo, uyonan ra mo sa inyong batasang kinaiya nga sukwahi gud sa Biblia, or koreksyonan mo aron mo matulin nga adunay giya diya sa pulong sa Dios. Kitang mga alagad sa Ginoo, mga pastor, mga pastora, sakit biya ang mga pinulungan. Pero kung dawaton is katilimban, dawaton is mga tao, wow, mablis biya ang tao. Kung dawaton, kung if, kung sa pandanang if, di kon. Pero kung dili dawaton, wasap tay mahimo. Ang atong mahimo, magpadayon ta sa pagwali kay mauni kabubuton sa Ginoo nga ikaw ug ako gipadala aron sa pagwali sa maayong balita. Wala ta gipadala aron ta hadlokon, wala ta gipadala mag-aksyon sa kalibutan nga ang espiritu hadlokan. Mao ka ng mga pastor, magkaisunan mga pastora, pwede lang na magbulubinagsa. Kaya wala magsalig sa ang kaugalingon, nagsalig na sa pagkamayos Ginoo. Pero doon ay mga alagad sa Dios, nadaghan, layhan kung adunay kapartner, adunay kauban, maglakaw-lakaw. Ako iksundi ko layhan, doon ako'y kauban. Anong dili ko layhan, doon ako'y kauban? Unang-una, malangay ko. Kinaanan ko kaniadto sa akong pagpanarbaho, nga isip, kanunay tang nag-advance. Before tamo duty, tuan na nagdaan. Muna nga sa akong kinabuhi, hangtod karon di ko layhan magpungkalo sa balay. Dili ko layhan magsigit imagine sa malabot ng mga panahon. Kay akong natugkat sa akong kinabuhi, hinumdumi mga igsoon, tanang panahon bulawanon.
sa imong kinabuhi. May pa'y Chinese. May pa'y Chinese. Kita na hinuong mga Pilipino, mga kaigsunan, puro relax, puro video bisag asa. Kausi kayo ang imong hinaguan. Imong pasingot, matag-adlaw, maigsun, imo ragyero, pag uli nag-away, pagmusdalan, mapay klaro, nagsinumbagay, nagkauma, nagbinumulay. Tinuon na, maunay realidad nga kahintang sa kalibutan. Apan kung doon na kay Ginoo, tanan nimong kahago para sa imong anak kung minyo ka. Wow! Tanang panahon way usik kay naay Kristo nga nagiya sa imong kinabuhi. Pero ipaningkamutan nato nga ang para sa Ginoo, para gunas Ginoo. Ang adlaw nga para sa Ginoo, ato sab nga paningkamutan nga ato mahatagag panahon ang Dios sa atong kinabuhi. Bisan asa mata manarbaho ko, hindi ra magsimba kita ra. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi sa akong wife nga nasa Saudi Arabia. Ginoo magapanalangin ka ninyo, ilabi na sa inyong pagpahulay nining kagabion karon. Una sa mensahe, blessed morning Pastor og sa tanan nga mga pinanggang viewer and listener sa Shine FM. God bless everyone. Amen. Even ang akong nga wife na karon sa Saudi Arabia, magkadali arang panahon, uska tuig na, sumad karon, mao magiyang pag-abot diha sa Riyadh. Kunya pirmiro niyang salary mga kaigsunan na timing sab nga na Thanksgiving, pirmirong pagpasalamat nining mao nga napit ni atong supos ang tubig. Wow! Wala ka masagdi. Dunay mga sitwasyon mga kaigsunan nga moingon, walang-wala. Kay kani aton ning resign ko mga kaigsunan sa akong trabaho, walang-wala talaga. Ako trabaho, akong asawa way trabaho. Daghan na kay mga batikos. Daghan na kay mo sa kahit ni mga tawanan ni. Wala man ni klaro, wala na may mga trabaho. Ikaw ug ako, doon na ba'y mga sitwasyon mga kaigsunan nga i-challenge ka kung asa ako to. O niya ang mga tao nga kanabitaw nga naguna-una lang nga, ay, wala yun. Ayaw. Kay ang panalangin wala ba sa tao, ang panalangin na abiyas Ginoo. Luyo sa mga sakripisyo at hinumdumi mga igsoon. Luyo sa mga pagsulay nga mingabot na mo, grabe sa panalangin sa Ginoo. Gibaligtas atong trabaho kaniadto. Nga ko magdahong. Gipangita ta mga kaigsunan. Wa ko magdahong. Nga gibalik ko sa akong posisyon kaniadto. Grabe. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Pops Silong Mingito Garces from Lapu-Lapu, Cebu City. Maayong butag Pastor Safre Romano Candelario, dalay ko ang Diyos sa kanunay. Sa itong kinabuhi ba mga kaigsunan, kanabang mga batiko sa palibot, mga batiko sa imong silingan, sa imong sikataw, sa imong isig ka magtuto, ay ara ko nagtagdi, ay ara ko nagtagtagda, ayaw idibdib maigsoon. Hinunua, pahari o nato ang minsayas Ginoo sa itong kinabuhi. Magpailog ta, magpaubos ta. Kaya sila wala makasabot sa ilang tibuhan. Even si Jesus, usa sa gibayaw tanto sa langit, nagpailog siya, nagsakripisyo siya, nag-antos, hangtod sa katapusan, gudlog sa iyang kinabuhi. Pero ingon lang yun si Jesus. Pasaylo ka sila amahan. Sa atong kinabuhi kapag Kristohanon, ato na bening nabuhat. Ato na bang nabuhat ang pagpailog na tumang pagpaubos sa atong isig katao. Kay mas bulahan ang magpailog kaysa magpatas. Kaysa magpatas, ipaubos man. At ang basahon nito. Ingon diri sa Juan Kapitulo 11, versikulo 17, ngadto sa 28. Dunay porsyon sa balang kasulatan ni ining basya nga atong basahon karon nga gimahayan si Jesus sa pagkamatay ni Lazaro. Pero niingon si Jesus, buhi si Lazaro. Tanawar. Mao nga sa atong kinabuhi ni sa kalibutan ba, doon na magoy mga sitwasyon na normal na magunasa atong panginabuhian. Pero doon naman po yung mga tao nga gitawag og judgmental. Pag-ingon nga wa na yun. Pero dili man tamoy tagias panalangin, Ginoo man. Munang ikaw maka-encounter ni pasagday lang ko sila. Kaya mao man ilang kalipay.
hinunua ato silang iampo nga mabuksan unta ang ilang una-una ug makasabot sa pulos Ginoo. Kaya namin mga Kristohan nga sama ni Ana, di ba sa na malikayaman? Doon na po yung mga Kristohan na kanunay sa nga nagduha-duha, labi na wala magkinabuhi sa Biblia. Natural na maigsoon. Ato sab na silang iampo nga makatukat yun sila sa tinud-anay nga pagkamaayos Ginoo. Kaya may tao sab ni Ana nga sama ni Ana kinaiya nga bisag na anay panalangin, naguna-una nga walay panalangin. Bisag na anay mga butang, kay di kulangas mga butang, alas, di kulang ragi ako pastor ay. Nakulangan ba ta? Waoy. Balang magbulat-bulat ta usahay, mag-utang ta, maginamos o kung sa diya. Ang importante na enjoy ka sa panalangis Ginoo. May panalitan, magsige tagumba. Kadaan lo, dili ka ka malato. Malato eh. Diba? Nga itong basahon mga ekson. Ingon na dire sa versikulo 17. Sugdo na ko nisa sa 17. Si Jesus mao ang pagkabanhaw o ang kinabuhi. Naguluhan dire si Jesus ang pagkabanhaw o ang kinabuhi. Sa atong kinabuhi din sa kalibutan, kung wag yun ay Kristo, hangin ang atong mga panguna-una. Ang atong plano, kanunay rin kong kinauhanon, magsigir rin tagingon, siguro gini. Ano yung pagkaugmaw kayo, so hindi mag-yun siguro. Kaya may Ginoo. Bagulbo na santa. Kaya napakyas lagi. Ayaw. Paabuta ang insatong panahon nga, ihan ay o ipaangay ko na sa Ginoo para kanimo, para kaniya, para ka natong tanan, ni atong nagkinabuhi, sumala sa balang kasulatan. Matod pa din may ekson. Hatod gini sa 28. Ato ni basahon tanan. Ingon diri. Sa pag-abot ni Jesus, nasayra niya nga si Lazaro upat na kaadlaw dito sa sulod sa lubnganan. Tanawar ko. Nahibalo si Jesus na si Lazaro upat na kaadlaw dito sa lubnganan. Ang tao mamatay, ikat sa iyang pagkamatay. Upat na kaadlaw, na biyan ang isun, labi nagdini papal sa mano. Kaya mo hulandayon ang tao, ikso, tungod kay doon na maguntay tubig. Nganong ang tao mamatay siya, mawalan sa kininawa. Ang atong lawas, daligyod ka ng hugno. Kaya naamatay tubig sa atong lawas, maunay mukot-kot tayo sa mga unod sa tao nga namatay. Pero kung ibalsamar na maisod, kuhaon man nagdugo mga kaisod, suyuho pa man na maisod. Diba? Nyabutangan pag yung medisina mo nang uabot o duha ka simana o sa kabulan, dipindi sa mga embalmer. E kung mamatay ang tao, maisod ka ng imong lawas nga mamatay, dula-dulaan na lamang nas yung mga embalmer. Doon na ganito isyo maisod, labinas mga babae kami ato nga. Doon na ni isyo maisod nga ila pang ripon, inaunsa ng tao ng taga-embalmer po usahay. Hello. Una nga, why Kristo sa kinabuhi, pahimos lang pa, bisag patay na. Apan kung doon na kay Ginoo, wow, doon na kay paglaom sa iyang atubanan. Atong ipadayon sa pagbasa. Ingon dire. Versikulo 18. Ang Betania tulo na sa tulo ka kilometro lamang gikan sa Jerusalem. 19. Ug daghan ang mga Hudyo nga minduaw kang Maria, kang Marta o kang Maria aron pagduyog sa ilang kaguol tungod sa kamatayon sa ilang igsoon. Namatay si Lazaro, igsoon nilang Marta o ni Maria, ug adunay mga bisita aron paglamay ba. Pero si Jesus nahibalo na nga upat na kaadlaw nga namatay si Lazaro ug dito sa lubnganan. Versikulo 20. Sa pagkabalita ni Marta nga miabot si Jesus, minggula siya aron sa pagsugat kaniya. Apan si Maria nagpabilin sa balay. Si Marta miingon kang Jesus, kundi ni
ka pa lamang, Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsoon. Kana siya nga porsyon na sa mensahe ni Marta. Iyang natugkad sa iyang kinabuhi nga gamahanan gyud si Jesus. Nakasabot siya o nagtuo siya nga gamahanan gyud si Jesus. Amen. Thank you, Lord Jesus Christ, sa imong pagpasakit o pagpakamatay o pagpakabanhaw alam ka na mo. Yes. Si Marta, mga igsoon, nalipay nga naabot si Jesus, pero nag-uol siya o abot ang minsay sa pagmahay. Excuse me. Kaya ning-ingon man siya, mga igsoon, kung naa pa lamang unta ka diri, Ginoo, di gyud mamatay ang akong igsoon nga si Lazaro. Maupay pag-abot kay mahaya na gani sa Jesus. Doon na ba'y mga punto nga mga alagad sa Ginoo mahayan? Mahayan nga napordoy ang tao, mahayan nga unsay mahitabo. Si Pastor Manggon may nakaingon. Si Pastor Manggon nakaingon nga naluya ko kay naigo ko sa mensahe. Kung mensahe sa Ginoo mo'y makapaluya ka nato, hinumdumi, di kita mo tubo sa pagpangalagad sa Ginoo. Kay ang mga alagad sa Dios wala na say birik-birik. Kung naas Biblia, naagnas Biblia. Dili ta pwede nga mo compromise sa sayo nga behavior o batasan dinis kalibutan. Hinungdan wa tay patukaranan, wa tay title sa simbahan nga atong giwali niining atong programa nga gipiyal sa Ginoo kanato. Ang atong giwali minsay sa Ginoo, dili minsay sa karitulan o title sa simbahan. Mao nga si Marta, ingon siya sa pagkabalita ni Marta nga minabot si Jesus, minggula siya aron sa pagsugat kaniya, apan si Maria nagpabilin sa balay. Versikulo 21 akong basahon pagbalik. Si Marta miingon kang Jesus, kung dinhi ka palang Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsoon. Di ba pagmahay? Mga alagad sa Ginoo mapuno biya sa pagmahay. Muingon biya. O wala pa ito nagbawali si pastor o sakit, di ito mawagtang. Nganong mang masakitan man sabta? Nganong mag-uul man ta kung Biblia ang pagibasihan? Imin ba? Sa to pa kung maunay atong batasan kinaya, hangtong mubalik si Jesus, maurag yapon ta. Watay kausapan, dili tama hangtong sa pagpangalagan, igsoon, bisan sa atong pangidaron. Mao nga ang mga alagad sa Dios, atong i-challenge kanunay ang atong kinabuhi. Walay ikop-ikop diha sa pagwali sa mensahe sa Ginoo. Kay kining atong giwali dinhi sa FM radio, dili ni atong mensahe kundi mensahe ni Ginoo. Matupad dire, versikulo 22. Hinuon na sayod ako nga bisan karon muhatag ang Dios kanimo bisan unsay imong pangayoon. Nagmahay man si Marta, pero nagtuo siya nga mabanhaw o mabuhi yun ang iyang igsoon kay miabot na ang manluluwas nga mao si Jesucristo. Walay laing muluwas sa itong kinabuhi. Dili title sa simbahan, dili karitula, kung dili ang muluwas kanimo si Jesucristo kung tuna kay Kristo sa kinabuhi. Nagmahay man si Marta, apan niingon siya, nagtuo ko kay naa ka mabuhi yun ang akong igsoon. Grabe. Nagmahay man si Marta, apan nalipay siya kay miabot ang mangluluwas nga mao si Jesucristo ni atong panahon. Ikaw ug ako kung doon na kay Kristo, walay ni bisan kinsang makababag sa plano sa Dios sa imong kinabuhi. Versikulo 23. Si Jesus miingon kaniya,
mabanaw ang imong igsoon. Wow! Di pa matud-an ni Jesus ni ingon siya, mabanaw ang imong igsoon. Muatras ko pagbalik din eh. Unsay giingon ni Marta? Unsay giingon niya? Nasayod ako nga bisan karon. Muhatag ang Dios kanimo bisag unsay pangayoon. Kay nagtuo si Marta, ang gahom sa Dios naa ni Jesus sa tanang higayon. Mao nga ikaw Kristohanon, ikaw nga dunay Kristo sa kinabuhi, duna kay authority gikan sa Dios nga nagpadala ni Kristo sa kalibutan. Dili Antikristo. Mao nga si Jesus niingon siya, mabuhi ang inyong igsoon ni ining adlaw gayon. Pero imong basahon, upat na kaadlaw sa binangguan. Upat na kaadlaw sa menteryo, dili bilangguan. Pero kung imo sagsabton, nabilang ko ang lawas dito sa lubnganan, sa taas nga mga panahon o panahon sa umalabot, aron ikaw o ako paatubangon sa atong nabuhat sa kalibutan. Ingon dire, siya mitubag, nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang mga adlaw. Wow! Dapat ikaw o ako mahibalo nga adun nagukay pagkabanhaw kung mawala tas kalibutan. Versikulo 25. Si Jesus miingon kaniya, ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay, mabuhi. Doon na ba kay pagtuo sa imong kinabuhi karon? Doon na ba kay pagtuo nga dunay Kristo nga mo ay muluwas sa bisan unsang kahimtang sitwasyon dinis kalibutan? Mabuhi magani ang mga minatay unsa pa ka ang problemang ginagmay, mga kawalan-on, balatian. Buhion magani ni Jesus sulod sa upat ka adlaw sama ni Lazaro. Matod pa diri, ako ingon si Jesus o si Jesus miingon kaniya, ako mao ang pagkabanaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan tuon mamatay, mabuhi. Og ang tanan nga buhi og nagtuo kanako dili gayon mamatay. Mutuo ka ba ni ini? Pangutana si Marta, mutuo ba ka ni ini Marta? Versikulo 27. Og siya mitubag, oo. Unsay tubag ni Marta? Wa say pagduha-duha, niingon sa duha ka pulo. Oo. Wala siya moingon, no. Ang iya pagtuo, way pagduha-duha, way pag-atras. Mahinungdan kung ikaw o ako doon na kay pagtuo pagsalit. Wow, grabe. O siya mitubag, oo Ginoo, mutuo ako nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga gisaad nga muani sa kalibutan. Ang problema o magduha-duha ang tao. Kulang pagani ang magduha-duha, doon na pa'y tulog-tulog upat pataas. Human kini isulti ni Marta, mibalik siya o gitawag sa tago ang iyang igsoon nga si Maria o giingnan, ania ang magtutudlo nangita siya kanimo. Ato ning basahon ngadto sa unahan sa 28. Sa pagkadungog ni Maria, kay si Maria nabilin ramanggot si Maria sa nahimutangan silang igsoon, si Marta maoy ning sugat. Sa pagkadungog ni Maria ni ine, mintindog dayon siya og mingdali pagula aron pagtagpo kang Hesus. Si Jesus wala pa moabot sa lungsod ni ining higayuna. Dito pa siya sa dapit diin siya gitagbo ni Marta. Ang mga tao nga dito sa balay uban kang Maria aron pagduyog sa iyang kaguol, mingsunod kaniya sa pagpakita nila og mintindog siya og midali pagula. Abi nila
at muadto siya sa lubong aron paghilak dito. Versikulo 32. Diri sa unahan mga igsoon, ingon diri, miabot sa Maria sa dapit diin dito si Jesus sa pagkakita niya kang Jesus. Mihapa siya sa tiila ni Jesus ug miingon, Ginoo kun dinhi ka pa lamang, dili unta mamatay ang akong igsoon. Sa pagkakita ni Jesus nga naghilak si Maria. Grabe gyud ang kaguol ni Maria. Pero minyukbo si Maria, ming saludar siya ni Jesus. Usa ka ilustrasyon minghapa si Maria, ming tahod. Pero usahay ang mga tao sa kalibutan, may pagtahod sa mga alagad sa Ginoo. Isyohon pa, bugal-bugalan pa, dauton pa, butang-butangan pa. Pero ikaw ug ako nga alagad sa Ginoo, okay ra gyud na oy sister oy. Wa gunay problema labi na sa mga alagad sa Dios nga nagkinabuhi sumala sa pulong sa Ginoo. Ingon ra man na si Jesus gilutos mangani, kita pagkaha dili lutoson. Okay ra na. Total dili man sila mo'y panalanginan, ikaw man. Hello. Unsay gibuhat ni Maria? Miabot si Maria sa dapit diin dito si Jesus. Sa pagkakita niya kang Jesus, minghapa siya sa tiilan ni Jesus og miingon, Ginoo kun dinhi ka pa lamang, dili unta mamatay ang akong igsoon. Kung unsa may mensahe ni Marta nga iyang igsoon mausap, pero sa ilang pagmahay duna pagyapon sila'y pagyukpo ni Jesus ni ining panahon. Salamat sa Ginoo ni Ma'am Nids Francisco Tanilon, sa mga Tanilon family, good morning. Ano na sa mensahe, good morning, God bless. Maipunta kaniyong tanan. Ingon diri may isog, Ginoo kun dinhi ka pa lamang, dili unta mamatay ang akong igsoon. Sa pagkakita ni Jesus nga naghilak si Maria, ingon man ang mga tao nga mikuyog kaniya, nagtindog siya. Natindog siya pag-ayo o nanghupaw siya. Nanghupaw si Jesus. Ingon diri sa 34, hain mang lubnganan ninyo siya gibutang, nangutana siya kanila. Ituluan si Jesus, niingon si Jesus kanila, hain man nga lubnganan gibutang o gilubong si Lazaro. Dali ngari og tan-awa, Ginoo, mitubag sila. Ipaduol si Jesus niya itong panahon na sa lubong ni Lazaro. Og minghilak si Jesus, tungod niini ang mga tao miingon, tan-awa, pagkadako kayo sa iyang paghigugma kang Lazaro. Niingon ang mga tao ni atong mga panahon na nga naglamay, tan-awa ra, pagkadako gud ang iyang paghigugma kang Lazaro. Simpre namatay si Lazaro, sulod na sa upat ka adlaw. Atong ipadayon pagbasa sa unahan, natandog na usab ang pagbati ni Jesus. Ikaw ug ako igsuon maningkamot ta nga matandog ang pagbati ni Jesus sa atong kinabuhi. Unsang paagiha nga matandog si Jesus, magpaubos ta sa iyang atubangan. Kay mismo si Maria at si Marta, doon na may mga mensahe nga pagmahay, pero mingapa gyapon sila sa tiilan ni Jesus. Ikaw ug ako, gihimo ba ninimo? Gihimo ba ni nato? Or gihimo nato ang pag-isyo sa mga alagad sa Ginoo? Hinumdumi igsuon ang mga alagad sa Ginoo, bisag unsa pay batikos, dili na sila maunsa, kay tunay pulong sa Ginoo nga naghari silang kinabuhi. Mas more pa silang malikon diha sa pag-alagad sa buhi natong Ginoo. Kay ang atong gilagaran, dili siya patay, kundi buhi siya nga maghari sa atong kinabuhi din sa kalibutan. Maunay tinuod igsoon. Natandog na usab ang pagbati ni Jesus. Ug miadto siya sa lubnganan, usa kini kalangob ug ang pultahan niini
giablihan, gialihag bato. Ingon diri, kuhaan ninyo ang bato. Natingala ang mga tao. Upat na kaadlaw, baho-baho na sila sa apan natandog si Jesus ni atong panahon na tungod kay nakita ni Jesus minsaludar gyapon sila sa kinabuhi ni Jesus. Bisan doon na sila ipagmahay. Ang problema sa mga tao, kung hangtod magmahay sila sa pag-alagad ng Diyos Ginoo. Si Pastor Manggon, di na ko layhang musimba. Ganong dili matamos layhang musimba. Kay nakurihian ang atong batasang kinaiya. Diha sa Biblia. Kung maunay atong mentalidad igsuon, mukubol kitag sa mutyas pagpanganak. Dili si pastor o si pastora ang maalakansi, kundi ang mga tao nga mawat-an diha sa espirituhanon nga bahin. Dili pwede nga mahayan ang alagad sa Dios nga nagwali sa kamatuoran, aron ang kamatuoran maghatag kanimo kagawasan diha sa tawhanong kinaayang batasan. Dili man kita maoy maalakansi, kundi mabulahan pahinuon tagsamot. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Arias Salmimi. Nagwatch usab sa atong programa karon. Gikan sa Bako, ang mga Arias family usab diya sa Kasaganggal, Pastor Nonoy Arias sunod Domingo maigsoon ato na sabta dito madistino. Kay kada katapusan nga bulan adto mata mo bisita sa atong mga kaigsunan diha. Kay minglabay sa pipila ka mga bulan human sa Thanksgiving diri. Mo focus na usab ta sa pagpabarog diya sa balay nga alampuhanan sa maong adapit sa Kasaganggal. Sunod na sab nga mga panahon igsuon ari na sabta sa pimpigan. Wala na ko gihimong babag ang trabaho nga gipiyal sa Ginoo kanato. Wala na ko gihimong gibug-aton ang ministry nga gipiyal sa Ginoo kanato. Hinunoa gi-enjoy nato diha sa pagpangalagan. Grabe. Gi-enjoy nato pag-assist sa komunidad, sa katiningban. Even ta masukan sa uban, pero okay lang na uy. Wa man ay problema. Kaya gi-enjoy man nato ang pagkamaayos Ginoo. Wala man nato gihimo nga bugat nga rason nga ang obligasyon left and right nga gipiyal sa Ginoo kanato. Hinunoat diha ta nalikon diha sa pagpangalagan, pagserbisyo sa mga tao, pagserbisyo sa komunidad, pagserbisyo sa ministry, pag-alagan ng matinudanon atong bangan sa atong Ginoo. Mao man ay importante. Dili ta masig pagulbul. Ano na yung mensahe si Sister Arias Salmimi. Amen. Thank you, Lord. Good morning sa tanan. Tanawa ra gud. Natandog si Jesus nining mahina sa kasulatan. Kay nakita usab niya nga tinud-anay ang ilang gipangandoy nga mabuhi doon si Lazaro. Minghaba si Maria. Unang misugat si Marta, gimahayan si Jesus. Niingon si Marta, kung din palamang unta kag Dios Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsoon. Ikaduha si Maria, apan minghaba si Maria sa tiilan ni Jesus. Natandog si Jesus. Ikaw ug ako, doon na ba kay gihimo nga pag-apo atubangan sa Ginoo, even dili makita sa katilingban. Kanang pagpakita mga kaigsoon sa social media, na muhapa ka, buluhod ka, nakita sa mga tao mga igsoon, o niya sa tagod ay wa ni mo buhata ang imong gibuhat. Mahimong bitang hipokrito igsoon. Mahimong bitang tigpakaruingnon. Even sa panagsimba, nagdepende sa sitwasyon o kahimtang. Diha sa pag-ampo nga tos Ginoo. Kung magpakita lamang tang nagluhot tas atubangat na ang mga tao, muratag si Cardo Dalisay, drama na. Pero ang tinud-anay,
Even wala kabalo ang imong asawa, wala kabalo imong bana, wala kabalo ang imong mga anak, wala kabalo ang imong mga kaigsunan, nga doon na kay gihimo atubangan sa Ginoo, bisag dili sila makahibalo, hinumdumi mas grabe nag-impact atubangan sa Dios. Amen ba? Si Daniel wasay kauban nga nag-ampo siyang nag-inusara uban ang presensya sa Dios. Sa dagkong problema, sa dagkong pagbutang-butang ni atong mga panahon na si Daniel nagmadaog ilalom sa leon, mga leon. Ikaw ug ako, ang tinud-anay nga Kristohanon, ilalom biatas mga leon, ilalom biatas mga demonyo ng mga batasan. Apan kung doon na kay Ginoo, walay ni bisan kinsa na makapunto kadto na kay Kristo sa kinabuhi niya. Amen ba? Matod pa dire, natandog na usab ang pagbati ni Jesus. Og ming-adto siya sa lubnganan, usa kini kalangop og ang pultahan niini gialihan og bato. Kuhaan ninyo ang bato, misugo si Jesus. Gisugo niya ang mga tao. Si Marta, ang igsuon nga namatay, igsuon sa namatay, miingon, Ginoo, baho na siya karon, kay upat naman siya kaadlaw, sulod sa lubnganan. Baho na sila sa loob. Pero sa diha sa ilang gibuhat, nga ming saludar sila, ming hapas si Maria sa tila ni Jesus, natandog si Jesus. Ikaw o ako doon na ba kay kibuhat ng mga pag-ampo? Or mag-ampo ka nga magluhod ka sa social media? Drama, sister. Dili pwedeng magdrama ta sa maatubangas mga tao. Doon na mga sitwasyon magkaigsunan. Apan hinumdumi, mas more pa kang magluhod na ikaw rang usa atubangan sa Ginoo na labing gamanan. Kay mas grabe pa ng impact sa imong pagpanalagan sa buhi na itong Diyos. Matod pa dire sa unahan, si Jesus miingon kaniya, wala ko ba ikaw sulti? Nga kung mutuo ka, makita mo ang himaya sa Diyos. Giinan siya ni Jesus, wala ka ba masayon nalimot ba ka sa gisulti? Si Jesus miingon kaniya, wala ka ba? Wala ba ikaw? Wala ko ba ikaw sultiin nga kung mutuo ka, makita mo ang himaya sa Dios? O ilang gikuha ang bato. Onya minghangad si Jesus o miingon, Amahan. Unsay gikuha ni Jesus, minghangad sa langit. Ikaw o ako kung doon na kay problema, asa ba ka? Muhangad kasi mong isigataw, muhangad kasi mong silingan, muadto ka nga way Ginoo sa imong silingan, dugangan pagkaino at agam meresi mo sa inyong isimba-simba. Di ba maguol na pagkapag-uli, minsan mo tahinong kaguol, pero kung muhangad ka nga sa langit, mag-ampo ka sa Ginoo, Lord, ikaw na mag-igo sa kong kinabuhi, nasayod ko nga gamanan ka, o nagtuo ko, kakininta ng problema, mawagtan ni. Amen ba? O sa gibuhat ni Jesus, Amahan, nagpasalamat ako kanimo nga nakabati ka kanako. Tanawa ragon, wala nag-ampo si Jesus sa iyang amahan nga ang Dios nga nangayog kaayuhan, kundi ang introduction pa lamang sa iyang pag-ampo, nagpasalamat si Jesus. Bisa namatay na si Lazaro, pero dinis kalibutan kaisod kung mamatay ang tao. Doon ay mamatay, maisod dagang pagmahay, dagang mga. Pero si Jesus, mingangat siya sa langit, nagpasalamat siya sa amahan. Sa panahon sa mga problema, makapasalamat ka ba? Sa panahon sa kawalan, makapasalamat ba tas Ginoo? Sa diha nga 5,000 ka mga tao, pilar ka porsyon sa isda,
og tinapay. Mingangan si Jesus, nagpasalamat siyang ama, siyang amahan nga mao ang Dios. Wala na kulami ang ilang panginanglan. Bisan pila ka mga tao na walay panihapon niya itong mga panahon. Pero ang mga tinunan nagbagulbol. Kini ba mga tinunan, mga kaigsunan, kani adtos kauban ni Jesus, mao'y bagulbulan? Mao ba na itong batasan sa kalibutan diha sa pagpangalagad sa buhay na itong Diyos? Puro bagulbol, bisan asa bagulbol, reklamo. Pagbalik ni Jesus mo reklamo, patayin ni Kuko. Di ta ka reklamo. Uingon ang Diyos, hala, ari ka diri kay reklamador, maka-ari ka diri sa mga kanting. Gamay pisik-pisik, gamay habo-habo na yung reklamo. Ato papamatod-an sa mga tao, mga kaisunan ng mga reklamador, di yun mutubo din sa pagpangalagan, bisan mga dato ng tingali. Amen ba? Gamay sambingay makasabot dayon, labi ng mga ego. Kay mga ego mag-tinuura. Hello? Damaan ba na yung sugilan ng umabukatan? Kaya nga naman, mao may kinaing batasan. Apan si Jesus ingon dire, og ilang gikuha ang bato, o niya minghangad si Jesus, og miingon, amahan, nagpasalamat ako kanimo. Na, kung ianuhon na sa pagsabot sa tao, di ba? Noon sa pangitawhan ang nagpasalamat maninoon, wala man mangayos ang Ginoo nga mabuhi unta sila sa roo. Diya sa balang kasulatan, mga kaisunan, di kinahanglan mangayo tagkaalam kay balo aron makasabot sa laglong nga sambingay kikan sa tong Ginoo. Makapasalamat bata sa panahon sa sitwasyon nga lutuson ta sa imong silingan, lutuson ta sa ubang mga tao, lutuson ta sa mga organisasyon, i-judge ta. Ang sikreto, pasalamati ang Ginoo. Kay time welcome, ikaw ug ako ituboy sa tinud-an ay kapagtuboy. Mao na tinuod base sa balang kasulatan, dili nagbase karitula og sipan. Matupad diri, amahan, nagpasalamat ako kanimo nga namati ka kanako. Grabe, wa siya mangayo og milagro dayon. Nagpasalamat siya, niingon siya, nasayod ko amahan nga namati ka kanako. Ang importante, namati kanimo, kanako ang Ginoo. Maunay importante. Tanawa ragon, amahan, nagpasalamat ako kanimo nga namati ka kanako, nasayod ako nga kanunay kang mamati kanako. Kikinanglan ikaw ug ako mahibalo nga sa tanang higayon mamati gayon ang Ginoo. Hinumdumi nga dili sa dili sa mamati ang Dios sa mga taong dautan base sa balang kasulatan. Magani ingon ang Biblia, dako kahimuan ang mga pag-ampo sa taong mataro. Kung ikaw ug ako matarong atubangan sa Ginoo, dako kahimuan ang imong mga pag-ampo igala. Dako kahimuan ang imong mga pag-ampo, sir, ma'am, sister, brother, mga alagad sa Dios. Ingon si Jesus, nagtuo ko nga always kang mamati kanako amahan. Mao hinungdan nagpasalamat ko nimong daan. Kay dili ug dili gyud ko nimo pakyason even sila sa ron ining mga adlaw. Mabanaw siya gikan sa mga patay. Nagtuo ako nga kanunay kang mamati kanako. Apan nagsulti ako niini tungod niining mga tao nga ani adinhi aron sila mutuo nga ikaw mao ang nagpadala kanako. Daghang mga tao nga moingon, og dili gayon madato si pastor, dili gayon madato ang mga kaisunan, dili makaangkog sakyanan, apan hinumdumi gihinay-hinay pagdatok ng mga katawan nga matinud-anan ka mga lagat sa Dios. Kani atong magbaklay, kani atong maglakaw, karon na nagsakay na. Kanus ang mata mo to. Kanus ang mata mga lagan na matinud-anon at tubangan sa Ginoo.
inyong ubos nga alagad, wala na maninansag sa atong abilidad, kahibalo din sa kalibutan, kung dili atong ipadako ang pagkamaayos Ginoo, nga bisan sa kahimtang sitwasyon, doon na may mga kalisod problema, apan kanunay tangmang nagmadawgon, kay tunay Ginoo. Ang importante ikaw ug ako, tunog ko kay tinuod nga Ginoo, dili kay kulog Ginoo lamang din sa kalibutan. Matupad dire, apa nagsulti ako niini tungod niining mga tawhana, tanaw ra gud si Jesus, aron makita nila nga tinuod gud ko nga imong gipadala dinhi sa kalibutan, amahan ko. Gipamatud-an ba? Wala. Gipamatud-an. Even si Lazaro nabanaw gikan sa lubnganan. Niining mga tao nga ani adinhi aron sila mutuo nga ikaw maoy nagpadala kanako. Og human siya nasulti, mingsinggit siya, Lazaro gula. Walay daghang laykay. Human sa pila ka mga porsyon, nagpasalamat siya una siya amahan. Og ingon siya, nagtuo ko nga dili gud ko nimo pakyason, kay anywhere bisan asa ko tubagon yun ko nimo aron makita ni ining katawhan, mga katawhan karon nga nagduha-duha diya kanimo. Ingon si Jesus, Lazaro gawas diya sa lubnganan. Ning gawas si Lazaro, ning gawas. Ang sambingay diya sa balang kasulatan, ang lubnganan baho na sa mangisod. Kung ang imong kinabuhi sama sa lubnganan, imong gititigan ang mga baho nga batasan, baho nga pinulungan, baho nga kinaaya, hinumdumi, magpabiling baho atong pangan sa Dios ang atong kinabuhi. Even kita mga Kristohano. Tinoon, gawas gikan sa lubnganan, gawas gikan sa mga patay ng mga pagtulunan, aron makita o madayag nimo nga tunag kay Kristo sa imong kinabuhi. Ingon dire, human siya nakasulti, mingsinggit siya, Lazaro guha, ngari og mingula ang namatay, nga pinugkosa o mga bandiha, bandahi ang iyang mga gamot o mga tiil, o ang iyang nawong naputos o panapton. Ikson sa itong kinabuhi, kung kanunay lang itong kilimin sa itong kasing-kasing una-una ang karbo o batasan, pagkataas sa tawhanong kinahibatasan, di ganita makapahibalo o paubos bisan asa matang musibah na simbahan, hangtod mapunta na tasway klaro nga simbahan, hangtod mutik at agsamot hinong lumi dinis kalibutan, kung dili ganita makabalo mo pailog, dili ganita mo dawat sa tinud-anay nga kamaturan, magpapiling baho ang atong kinabuhi, atong bangan sa Ginoo. Kimutipid matag mga daot, atong mangluyungan sa atong kasing-kasing. Ingon si Jesus, gawas diha Lazaro gikan sa lubnganan. Nabanaw ba si Lazaro? Nabanaw. Una sa itong kinabuhi nga pagkakristohanan, gikinahanglan mugawas ta sa itong kinaiya nga tawahanon, kay maunay ut-ut munay mo hatag ka na itong kaluya nga mawala ta sa tunada Diyos pagpangalagad sa buhay na itong Diyos. Manghinaot ang inyong ubos nga lagan, ubos na hingala dinhi sa FM radio, dinhi sa 95.3, ano na tayo makatunan diha sa pulong sa Diyos nga angay na itong ikinabuhi sa tanang panahon dinhi sa kalibutan. Mag-ampot ang mga iso, manghinaot ang inyong ubos nga lagan, ano na tayo makatunan ug mapupok nga may pagtulunan sa kinabuhi. Ang atong oras karon alas 5:46.
Saglit aduna man tay mga bulaton. Happy Sunday everyone. Manginaot ang inyong ubos kanagan. Buksan na to ang atong unang sa nabutan. Aron ta, mutubo mula muli pang mamunga ang mga minsay sa Diyos sa itong kasing-kasing unang sa nabutan. Labing kamahalan o may umaon ka nga Diyos Amahan. Salamat o Diyos sa imong pag-ikupan ka naman. Salamat o Diyos sa imong pagbantay, pagtipid ka nun ay sa imong pagkamayo. Ini mga adlaw, Ama, pagkahiusa-usap na nausapan mo mga katawan sa balay alampanan na puno sa kadasig kaligod may imong hagyatan ka naman. Makikuban ka kanunay ka naman, Lord. Tungkol kay wala kami alpahin mo kanunay ka sa mga kinamoy. Bisan pa masatanan ng pagkaksunan din sa balon, dapit sa Pilipikan, dapit sa kasagangkal o Diyos, dapit sa kanwi, sa imong mga alagad na nagdala sa imong mga pulong na mensahe. Na diin may maghatod kini kadaugan kasiguran sa mong kinabuhi din sa kalibutan, Ama. Labaw sa tanan, salamat o Diyos sa imong pagsublay, pagtagbo sa tanan ng mga Panginoon. Ikaw ang Diyos ng Abraham, ikaw ang Diyos ng Isaac, ikaw usap ang Diyos ka ng Jacob, ikaw usap ang Diyos ka ng Jacob. Sa walay katapusan, Lord, iningatak na aaro kang ibayaw gituboy, pinag-isakalan samahan, sa anak sa Diyos o sa Espiritu Santo ang tanan mag-ingon. Amen o Amen. Salamat sa Ginoo sa inyong pakikuban, maigsoon o mga adlaw dili lang ko mo promise, tungod kay balik na sabta sa normal na itong klase. Kanya every Monday maisudo na mami flag ceremony, kinanglan sa yugiminto amin dito. So, daghang kay salamat ang inyong musingal agad kanunay na nakikbisong naging araw sa bisan kung saan kahintag sitwasyon, kauban na to ang Diyos. God bless everyone, mga igsoon. Happy Sunday sa tanan. Luzon, Visayas, at Mindanao. 11 na sa itong kaigsunan din sa FM Radio. Sa tanan nga mga listener, mga follower sa Sign FM 95.3. Kutob sa paabot sa frequency o power ng mga stasyon, ang Ginoo magapanalangin sa matapusan nato. 11 na sa itong kaigsunan din sa Palok, lapit sa Pilipigan, lapit sa Kasagangkal, lapit sa Kangwit, o sa uban pang mga area, mga igsoon. Sa ngalan sa labing halangdon nga Diyos, sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Canilario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend Ging Ryan Magasaol, ani ano sa Panginoon ubos na alagad, ubos na higala, sa FM Radio, sa social media, sa Luzon, Visayas, and Mindanao, even sa laing mga nasod, Pastor Samuel Canilario, manapil sa pag-ingon, agrasa sa Diyos, o ang pag-ingapit sa balang Espiritu Santo, magkauban sa tanang mga balaan, di ka no sa alas 5:50 kapin na pagkaisunan, maayong pagpangapi, maayong pagpamahaw. God bless everyone.